mao na yung mga panghitabo karon sa kalibutan, no? Grabe mga katalagman. No? Ito, tanawon ron ng mga katalagman nga nakita sa kamera. Oh, kita gas kupuso, gas unos. Alimpos. Kini mo niyang sunog dito sa Australia. Pertin kusuga gini sunuga. Di mabangbang ni. Murag ubay-ubay gidang dami sa ni. High-tech na gani sila dito. Pagkapait kaluoy sa unsa man ni nating koala. Kini cyclone ni dito sa Iday. Cyclone Iday aperting kusugas baha. Pagkapait, no? Ako kay damage sa property. Pagkakuyaw. Perting kusuga gyud, no? Kumbati bay, pastilan langoy bay kay maanon ka diha. Basta kusuga. Kaluoy tawo sa mga tang biktima. Kini sa Birot. Grabe pa rin itabo sa Birot. Oh. Pastilan. Murag dunay namatay sa din eh. Ibumbahan mo itingalin eh. Tago mo, tago. Pastilan. Kakuyaw. Yan yung tornado. Pagkagpaita. May ganita dito sa Pilipinas kung wala tayo tornado. Pagkapaita. Kini sa mga patag ng mga lugar mo gani. Anang magian ka, lupa di ka to, kapuso ka na, grabe, kahadlo ka. Pero kung itong salidang twister, gigukod man nila. Isod man yung mga Amerikano. No? Kahadlo ka. Yan eh, di rin sa Pilipinas. Pagpunto sa Taal, Volcano. Dako-dako sa nag-damage. Luoy kay mga biktima na nakaliko og abo. Oh, basta pa dako-dako sa damage ang nakaduol-duol ng mga lugar. Oh, luoy sa mga bata. Oh. Daghan yung mga katalagman, no? Kani sunog yapon eh sa Amazon. Pwede na po ako ni Amazon pero nasunog mo yapon. Dugay-dugay na ni mga 2 years siguro ni. 2 years na ni niagi, 3 years ba? Dagan bitin, grabe bitin wagid masunog. Kini Hurricane Katrina, grabe ni kusugasan. Pastilan, kahadlo ko. Kusuga gid. Muna usa sa mga kinakusgan ng mga hurricane dito sa Amerika. Sa Nepal ning earthquake ko. Kung tanawa ko, grabe. Tago mo ba eh? Basta nakuha ang damage low down kay mga bigta 7.8. Oh, pastilan. Agoy. Katong diri sa tuwa 7.1 ramon tunga tuwa sa Pilipinas. Daghan ng mga building na nga hugno. Uya taw no, natabunan siguro ng uban. Pastilan. Ganang patay. Earthquake po ni sa China. Pastilan agoy. Kadakos building na hugno. 7.9. Kusog-kusog yun. Pastilan. Kung naaga dito sa ibabaw itong building ano. Wala naging kay mahimo. Singgit na lang magkatamas ginawa. Oh, hugno ang taytayan. Pastilan. Ang sa katinoto 69,000 ang nabiktima. Nakuyaw. Oh.
Pastilan mura ito sa salida. Kini typhoon ni diritong hitabo sa Tacloban. Typhoon haya. Kusog-kusog sa itong bagyo to. Dako-dako sa itong damage. Upay-upay ang nabiktima ato dili sa ato sa Tacloban. 6,000 rang na report pero bana-bana nila sobra pa 6,000 ang nabiktima ato. Pati kusog itong bagyo to. Stone storm magod. Mapagkasuway mga tao nga ito kakusga. Grabe. Oh, aftermath. Perting luya. Kini dito po ni sa India. Linog sa ni. Yan, tidal wave. O sa tawagan ni. Tsunami. Pastilan. Was out eh. Pastilan. Dagan oy. Dagan kay nanang nana si Chuna o si Mi. Agoy. Si Chuna o si Mi. Nana. Agoy. Waman munagan ng mga tawahan na. Da. Kinisang Hurricane Maria. Grabe ko ni kusugan eh. Oh. Di mabangbang. Wala ang daghang katalagman sa itong panahon karon. Unsa kay puti pasabutan ni. Nagpasabot ni nga mubo na gid atong panahon. Okay, salamat ha niya. Click niya subscribe ya para updated mo sa itong mga pang-upload.